Mga upunganon ng indahay na unta, makaabot na usab sa dakbayan ang tag 20 pesos matag kilo sa bugas humay nga gisaad ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Samtang sayran usab nato ang mga regional issues nga gituki sa Presidente ning iyang ikaupat nga State of the Nation address sa live report ni Luan May Rondina. May Ses usa sa mga issues nga daling makarelate ang yanong mga tao mo ang pag-us-us sa presyo sa bugas ngadto na lang sa tag 20 pesos matag kilo nga mo'y gisaad ni Presidente Bongbong Marcos Jr. atol sa iyahang pagpangampanya. Ug ning unang tulo ka tuig nga paglingkod niya sa katungdanan, pipila pa lang ang nakapahimos niini ug sulod pa lang usab sa hamugong higayon. Sa Paho Terminal sa Lapu-Lapu City, naabtan sa RTV Balitang Bisdak, kining duha ka mga konduktor sa PUJ nga naniudto. Mahinungdanon alang kanila nga mas daghan ang kanon kaysa sudan aron adunay igong kusog sa tibok adlaw nga pagpamasahero. Apan kay mahal man ang bugas humay, ang kaniadtong tag duha ka takos nga kanon limitahan na lang sa tag usa ka takos. Sa mga dagagray ko kay busog. Niya ko mahal ang bugas. Kimikiwa lang, budget lang sa. Importante gyud para makuha mo lawas. Kay kung sudan lang, may kuha ng sudan sa lawas. Niadtong Mayo 1, gilusad sa Department of Agriculture ang P20 bugas meron na dinhi sa Subo. Ang naasoing launching gihimo sa provincial capital uban ang taga National Food Authority. Apan kay gikinahanglang mo subsidize ang lokal nga kagamhanan, ang tag 20 pesos matag kilo nga bugas wala makaabot ngadto sa tanang LGU sa lalawigan sa Subo. Mga piniling sektor lang usab ang gibaligyaan sa baratong bugas, sama sa mga senior citizens, PWD ug solo parents. Sa naasong programa, 11,000 ka sako sa bugas humay ang gigahin sa Department of Agriculture alang sa lalawigan sa Subo. Ug kay wa na kini napuni, sulod lang usab sa pipila ka adlaw kining nabaligya. Lakip sa wa makatagamtam sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas humay ang mga taga Lapu-Lapu City. Ang amuntang gustong pangayon sa iyahan na maabot sa amo ang kanang tag 20 nga bugas kay mama na yung gi-promise before nga tag 20 ang kilo sa bugas na karon kay mahal kayong bugas tag 58. Baratok bugas kanang tag 20 ba nga wa pa man naabot sa amo agud. Ang gusto na mo ba nga maabot na. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon, Chair sa Committee on Finance and Appropriation, nga gitan-aw pa sa lokal nga hagamhanan ang gahin nga mamahimong magamit alang niini. Gitunan pa usab nila ang sistema sa pagpahigayon niini aron masigurong maka-avail gayud ang kadaghanan sa baratong bugas, dili lang ang pipila ka mga sektor. Gawas unya na nga kanang istorya nga ang katura mga duol sa luwag mo ay papaliton. Kung dili tanan lisod kaayo kay gusto nato ang tanan jud maka-benefit. Nya kung dili tanan, kung magpili lang ta og 15 atong tagaan, basig unfair pud sa uban. Ses ubay-ubay nga mga nag-unang issue ang gituki sa presidente atol sa iyahang ikaupat nga sona. Ugusan na niini ses ang hingpit nga pagpatuman sa tag 20 pesos matag kilo nga presyo sa bugas. Matod sa presidente, hayan mapatuman na unya kini lukop nasod kay may gahin man nga 130 billion pesos ang gobyerno alang niini. Ug mapalit na unya kini sa nagkadaiyang mga kadiwa centers lukop nasod. Ug ning higayon ses ania kita karon sa usa ka barbershop dinhi sa Barangay Busay ug ato usab kuhaan og panahom ang pipila sa mga barbero ug mga customers dinhi. Okay, atong unahon. Sir, mayong hapon. Ngayong hapon, Atong pangalan, sir? Raymond Naya. Sir, naka-tanaw or nakapaminaw ba ka sa SONA sa atong presidente? Anak ko na paminawan sa iyang zona. So, ang ako makuha ang reaksyon yun na kanang yung iyang gipasiatab nga tag 20 kilo ang bugas. Okay, muna sa among tuyo karon sir sa imong tan-aw sir, hingpit ba gayud ka nang mapatuman o mutuo ba ka nga mapatuman yun na lukop nasod? Maayo untag mahingpit na niyang patuman pero sa pagkakaroon wa man yun may kuha na nga nakatagamtam yan tag 20 kilo ang bugas sa kamahal paliton karon dako kay nang pasalamat unta nga makakuha mi anang tag 20 kilo ang bugas. Dako kay nang tabang gyud sa mga pobre sama namo, ma'am. Daghang salamat sir. Sa ato sang kuhaan og habig ang usa sa mga customers dinhi. Sir, maayong hapon. May hapon. Pangalan nato sir?
Art Vincent Dapitilia. Sir, ikaw sir, nakatanaw ba ka or nakapaminaw ka sa zona sa atong presidente? Towards the tail end lang. Usa sa iyang nahisgutan, especially sa first part, mao ang pagpatuma na sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas all throughout the country. Sa imo tan-aw sir, mutuo ba ka nga hingpit ni nga mapatuman? Napatuman naman kuno ni sa Visayas, pero ang pangutana kay nganong wala nabati sa mga tao, wala mi katultol asa siya paliton. So if genuinely kabaw sila mechanism nga mapatuman ni nganong dili man nila buhaton, if it's really doable, mapatuman na nila unless for facade lang itanan, di ba? So nara na nila ipatuman ba jud nila or dili. Daghang kalayong salamat mga sirs. Ses usasab sa gisaad sa presidente nga mao nga gukdon gayud niini kadto mga traders nga mapamatud ang nalambigit sa economic sabotage. Ug so far ses mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Balikan nimo ses. Daghang salamat, Luan Mayrondina.